Brandon! Ay, ma'am! Dali! Dali, oy! Yun sa man, ma'am! Bukod ka! Pagtawag kong pulis! Magtawag kong pulis, ma'am! Ma'am! Pulis yun, ma'am! Kaluoy sa Diyos, Perla. Parulado na ko. Usa ko sa gihatagan sa presidente og parol. Parulado na ko. Sa tanang desisyon nga gipakadaog sa presidente, karon lang siya masayot, Vince. Tungod kay iyang gihatagan ng pardo ng usa ka kriminal nga angay isang silutan sa kamatayon. Pawaan ako na siya, ma. Ato na isira ang gate. Usik-usik magkas panahon pag-insulti anak niya, uy. No. Shed Pearl, ayaw kong ingnan ninyo ini. Vincent, malinaw na midinhi. Hinay-hinay na namog ikalimtan ang mga hitabo ni Maya. Ayaw nagwiwi ang samad nga hapit na maayo. Tuguti lang ko nga mukanaw ninyo, Perla. Shed Pearl. Gimingaw nag-aiko ninyong tanan. Gusto ko lang tambalan ang akong kamingaw pinaagi sa pag-akos ninyo. Ayaw ka ni pagminaot. Ha, Vince? Lakaw na! Lakaw na! Sino na naman ang gate? Perla, Lakaw na! Perla, ayaw ko hikawi sa katungod pagdayon sa akong panimay. Katungod? Naghispot kag katungod? Wa mabukog ang imong tila paglitok ana? Ha? Humasot na pagpakaong gibuhat mo sa itong pamilya? Pagkagaway uwaw, ma. Bagag now. Ex-convict. Vincent, hinay-hinay ng lalisan sa mga tao ang tanang gibuhat ng iskandalo ni pamilya. Kung ibalik ka, gusto mo ba nga kami na po ang imong sumsuman sa mga tabi nini? Palayo, Vince! Layas! Kung ayaw na pakita nini, maura na'y sakripisyong ipangayo ko tiyani mo! Yan naman, Perla. Di pa naiigo ang akong sakripisyo. Pila ko katuig nga bilanggo. Ayaw na nagkwentaha ang gidugayon sa akong pagkabilanggo. Apan ang akong kamingaw ninyo. O imong hatagan o konsiderasyon. Dili pa ba na naigo ang maong sakripisyo? Malinaw na may dinhi. Ayaw na may sa muka. Kalimtimi. Isipang wa ka na'y pamilya. Kana, Vince. Kana ra ang sakripisyong gipangayo namo gikan mo. Day! Na! Natalungog mo kung kiyong sa gawas. Na si Sir Vincent na siya na! Ha? Na, andi ha! Kaning may bawadis in the jinjin og si JP kay murag hingin lang na naman to! Unsa? Na! Oo, mag-iamog na palayo! Oo, sige. Ako rin. Nawalan ko mo doon lang kay nagsakit akong dughan nga nagtanaw nila nalungag kong Sir Vince! Oo po. Ano, sige. Sige na! Ako rin, ma'am. Sige, mualos ko lang yun ang! Opa, asa tading to ako? Asa mga ako? Ay, akong gibilin sa bahay kay buwan niya akong Shane. Yung kadugay ni mong tuyo ka na ko. Nanawag mo na ko si Atty. Ibanez kung naghibaw nga nakagawa sa pare pension. Nagdugan ko sa sakay sa plano ko no. O tingali, karo mga rasa, naabot si pare pension sa ila. Kung mo nang storyaha pa, kanang muli na di ko karondayon di. Kailangan ko ni Papa Vincent dito. Kibaw ko nga di jud madawat ni Mama Pearl ug ni Shane si Papa Vincent. Mas ganahan pa si Mama Pearl nga wa sayang kinabuhi si Papa Vincent. Pero daw Elmer ha. Dili na mamusugot si Pare Vincent na may bawo sila sa tinuod. Siya lang kay Agda ha. O pa, sige pa. Di lang ko magdugay kay unsan ato si Papa Vincent dito ha. Okay. Sige pa. Kung mo'y makalipay ninyo nga bawa ko sa inyong kinabuhi. Nga di na ko ninyo ganahan makitan pa. Ako nang ihatag ninyo. Kapag gamay pabor lang. Pakita ako ni Jinjin. Si Jinjin na ba ang gusto mo makita, Vince? Ang gusto mo ni kaanak? Ang bungas imong kasalbahis. Di lang ka gusto mo tanaw? Ma, para madali, no?
Ihatag na lang iyang request para muhawa na siya din eh. No, dili kay kang Jinjin lang. Kamong tanan, gimingaw ko ninyo, Perla. Kamong tanan, apan, kundi maganing ikaw masugot, si Jinjin na lang. Okay. Ihatag ko ang imong gipangayo, Vince. Si Papa ni mo, Vincent, nauli na. Sunod, gano'n na naandyan, Papa Vincent. Oh, naala. Sorry, this is my gate. Sige, ato sa Papa Vincent, dali. Hoy! Dili ka magtugay pag sulti ka, Vincent, ha? 10 minutos lang! Papa Vincent! Papa Vincent! Papa Vincent! Jin! Ayog, sagit-sagit dia, oy. Papansin, mangkang abnoa ka, oy. Papa Vincent! Jin, gimingaw na kay ko nimo, anak. Tagbawa ninyong duha ni Jinjin ang inyong kamingaw sa sagusa! Nahiba po, Vince! Duha ka emosyon nagsaog mo! Gimingaw na kay ko nimo, Jin. Ayaw lugat-lugat yung pagkakot! Mugta pagkakot si Jinjin! Sige, Vince! Kana! Sige pag yun! Sige pa! Tagbawa ninyong duha! Kana! Sige! Hugta pagkakot, Vince! Kay katapusan yung pagkakot kang Jinjin! Wa na yung masunod pa! Iphema, limit niya pila ka segundo. Yucks! Tanawa mo, oh! Naggawas na nga itong mga silingan. Imo, Papa! Oh, ako gyud. Mas gimingaw gyud ko ninyo. Why kasudlan nga akong kamingaw? I love you, Papa Vincent! Sige, Vince! Ingna, I love you too! I love you too, Jinjin! Sige na yun! Tagawas na di ay ka prisuhan, Papa! Oh, nakagawas na ko. Uli na ka din ni Ato! Masay uli, nagbutbuot sa kada. Di na makahimo makauli na siya din eh. Magkalakaw ka na, Vincent! Lakaw na! Si JP Perla. Gusto lang kong mahangop sa akong... Sa imong unsa! Pero ba naman tiwasa, Vince? Tiwasa! JP? Apo, dali. Dako sa imong lolo. Alin dayon, JP? Dakos dayon imo, Papa Vincent! Ay, Lolo de ay Vincent! Dakos dayon, Lolo! Mura biya silag sa Grada Pamilya. Time's up! Magkalakaw na kang Mr. Baruela! Ayaw! Sayaw! Dili ka good, Vincent! Lakaw, Papa Vincent! Jinjin, sagdi na lang. Buhi na lang ko. Kay dili ko welcome din sa maong panimay. Ayaw, Papa Vincent! Uy, Ablo! Ablo! Bamuhay ka na! Papa! Shenfer! Ayaw ka naman sa imong magawa. Sige! Layas ka, Vince! Huwag ka na kinalaga ni Layas! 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 Mga walay sukod, mapailubon ug matuod, gihatag mo sa